So hey, what's up mga koys? Sunday ngayon. Sunday ba day karon nga Domingo man? Nandito diri sa Munigi Waterfalls, no. Sabi kay diri mga koys. Sabi ka na isang view, napalibutan ni diri mga koys ug kuan. So diri mga koys no, magaling-aling sa ta mga koys kay man tay sugbaon, napod tay lungagon mga koys no. So amata kadalag gasol mga koys, so magkawi-kawi lang sa tagunting lang mga koys no, kay diri sa atong site nga niyan mga koys, dagan kay kahoy mga koys, so pwede ra ta magaling-aling diri. So diri mga koys no, kinahanglan na tukasan mga koys kay lisod kayo maguyop-uyop mga koys nga nagduko-duko pa ta mga koys no, kay dugay kay musiga mga koys ang atong kahoy mga koys kay medyo basa-basa pa gyud. So mao na atong saging nga lutuon mga koys no. Grabe kagwapa kayo mga koys kay diri ra ni na mo gikuha mga koys, duha ka sipi mga koys. Diring dapita mga koys no, mitras gaulat pa ta sa atong saging gilungag mga koys ato sa ning kantahan mga koys para malingaw pud tagamay no. Kaming duhara diri sa balay, walay makaalala. So diri mga koys no, samtang gaulat-ulat ni tatay mga koys no, kay nagkanta-kanta matag tatay mga koys no. Wala na to damhang mga koys nga luto na di atong saging mga koys. Grabe kalami sa saging mga koys no, pero nakalimot lang migdala mga koys o ginamos. So nakalimot man tagdala o ginamos mga koys no. So diri na lang nato bawion sa atong pundador og Sprite mga koys, tapad sa atong giluto nga kamuti mga koys no. So sa dili pa nato sugdan ang pagpangaon mga koys no. Giawag na to ang tanan mga koys nga kung kinsay nakakita ng video mga koys, hali na mo diri mga koys, pero kamo rin pangita sa mo mga koys kay di mi magsaba kung asa mi mga koys. So kay gusto naman nila mga ligo mga koys, so diri na tas tubig mga koys no. Maglipay-lipay ta mga koys kay wala ta kabalo mga koys no, kung muulan ba gyud karon mga koys. So wala man sila ganay sa pagpangaligo mga koys no, kay sobra ra daw kamabaw ang tubig mga koys no. So ingani atong buhaton mga koys. Ingani ra day mga koys no, ang pagpalawom sa tubig mga koys, atong bungkalo ng ilalo mga koys, so gato da yung dula-dulaon mga koys no, para malipay na sila unya mga koys. So tuwara mga koys no, lipay na kay mga bata pagpangaligo mga koys no, bisag katong mga tiguwang na to diao, nangaligo na gyud mga koys sila mga koys. So feeling nila mga koys nga sirina na gyud sila mga koys no. So kay dili naman sila maundang mga koys pagpangaligo mga koys, kay lalom na daw kuno kay tubig mga koys, so ato isahan sila halas mga guys. Dati aw muna. So dili na nato pangitaon tong halas mga koys no, sumuli na ta mga koys no, kay hapon naman kayo mga koys. So wala ganaya ako mga kauban diri mga koys, kay daga na kitao mga koys. Diri mga koys no, gihubuan na gyud chinilas ni auntie mga koys no, kay grabe kalisod ang dalan, kita kayo mga koys, kay suba baya mga koys. So sa papanguli nato mga koys no, medyo hangak gyud kayo isa ka mga koys no, kay medyo patungas magud di mga koys. So diri mga koys no, medyo gihangak naman ta mga koys, bukad-bukad lang ang atong ilong mga koys, dala pa muy-puy mga koys no. So sa dili pa ta makagawas diring dapita mga koys, ako'y pakita sa inyo mga koys kung unsa katsada mong giadtuan mga koys no. Tumalikayan mga koys no, green kay atong palibot mga koys, so tsada kayo, refreshing kay sa mata mga koys. So sa amo pagpamauli mga koys, nag-video gyapon mi mga koys no, kay tungod sa kadagang tao mga koys, so nalipay pud sila mga koys nga ato silang gibidyo-bidyoan apil no, para ignon pud ta nga sikat nga vlogger mga koys, pero dili gud among pagpamauli mga koys no. So daghan jud kayo nakaparking nga motor mga koys no, so meaning mga koys daghan jud kay tao dito sa ubos mga koys no. Tungas man ta, so hinahinay lang ta pagpadagan mga koys, kay medyo basa yun ang atong lawas mga ilo mo yun sa ilabot sa lawas no eh. So mao niya kung gaignon nga patungas mga koys no. So sa dili pa kayo kusog ang natong dagan mga koys no, kay patungas man hinay makay tuklod naman nato ni sa tong tilang atong motor mga koys, kay tungod kay karaan na lagi kayo mga koys no. Sa among pagpamauli mga koys no, grabe kayo kabingaw ang dalan mga koys, kay Sunday man mga koys, wala gyud ko kabalo mga koys. Hilo mo ikaw mangin hanggat manghiligo karong Domingo nya wala ninong kakabalo nga unsay adlaw karon. Oh sorry nagunno dili lang ta mga suko ba. So dol-dol na gyud ta sa atong balay mga koys no. So makapahulay na gyud tagtaman-taman ani mga koys no. Unya email na sad mga koys di ba? Email sige ra kay kagkapilde, hapit magini mo budal mo cellphone hapit na mabua. Ay sabad oy kay maulawan ta. Happy pa lang nila og maayo kay tamudulag email no, dili ra tama natong video mga koys no, kay medyo taas-taas na gyud mga koys. So salamat kayo sa pagkuyog sa amo agad ng buntag mga koys antod karong hapon mga koys no. Pero hapit na gyud magabi mga koys. So adios mga koys, salamat kayo. Thank you.